Nagdugang og halos 40 ka mga magtutudlo ang Zamboanga City LGU isip tubag sa kakulangon sa magtutudlo sa mga pampublikong tunghaan sa syudad. Ang dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Ana sa 38 ka mga magtutudlo ang nanumpa na sa serbisyo ubos sa local school board sa Zamboanga City LGU. Gipang hire sila isip dugang sa naunang nga 166 ka LSB teachers nga magtudlo sa kapin 200 ka elementary ug secondary school sa syudad. Matud sa LGU, ang maong LSB teachers gipaubos gihapon sa recruitment standard sa Department of Education. Ang ilang sweldo magikan sa Special Education Fund sa LGU. Sumala sa DepEd Zamboanga City, dakong tabang ang gidugang nga LSB teachers isip tubag sa kakulangon sa public school teachers sa syudad. Kini gumikan sa nagkataas nga populasyon sa enrollees. Gani, sa milabay nga school year 2023 to 2024, miabot sa kapin 270,000 ang enrolled students sa syudad, apan ang magtutudlo ana lang sa kapin 8,000. Lauman nga mas mutaas pa ang populasyon sa enrollees iniguman sa enrollment karong bulana. Yes, may shortage pa rin tayo pero we are happy nga. That's the reason why we tie up with the local government through the LSB para to help assist of men. Sumala sa DepEd, ang padayon nga pagsaka sa populasyon sa mga estudyante matag tuig mao hinungdan nga dunay multi-grade teachers. Although may mga coming man tayo from central office, pero with the number of learners, may mga shifting pa nga tayo sir at saka yung iba mga multi-grade. Isang teacher magtuturo siya ng tatlong levels, grade 1, grade 2, grade 3, or minsan nga combination kasi nga kukulang tayo sa teacher. Gilaro sab sa DepEd nga mag-hire og non-teaching personnel nga maghimo og admin tasks aron maka-focus sa pagtudlo ang mga magtutudlo. Kung baka we can still ask, pwede din tayo mag-hire even job orders para to help especially yung mga administrative officer, yung mga admin tasks sa mga teacher. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.